Maayong gabi sa matag usa kanato in behalf sa One Voice Christian Fellowship dinhi sa Dakbayan sa Iligan ug sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite, diin kita nag-ugmad karon among gipaabot ang kasing-kasing nga pahasubo sa mga hinigugma, pamilya, kabanay ug mga higala ni Sir Jojo Roa, ilabi na kang Ma'am Joven Roa, which I believe siya ang among music teacher dito sa Tambo sa una sa Iligan City East Central School, ug siya pod ang nagdumala sa Sunrise Singers diin member usab ako sa una. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to 1 Samuel chapter 20 verse 1 hangtod sa verse 3. Unang Samuel kapitulo 20 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3. Ang giingon dinhi: Miikya si David gikan sa nahot nga anaa sa Rama. Miabot siya didto ug iyang giingon kang Jonathan, unsa bay akong nabuhat? Unsa ang akong sala ug unsa ang akong sala tubangan sa imong amahan, aron iyang paningkamutang tapuson ang akong kinabuhi. Ug iyang giingon kaniya, layo ra kaayo nga mahitabo ka na, dili ka mamatay. Dili mo buhat ang akong amahan ug bisag unsang butang nga dako o gamay nga dili niya ipahibalo kanako. Ug nganong itago man sa akong amahan gikan kanako kining butanga, dili ingon ana. Apan mitubag pag-usab si David, nasayod ang imong amahan nga nakakaplag ako og grasya sa imong pananaw. Ug iyang gihuna-huna, dili ni angayan nga ipahibalo kang Jonathan basin ug maguol siya pag-ayo. Apan sa pagkatinuod samtang buhi ang Ginoo ug buhi ka, usa lamang katika nga anaa sa taliwala nako ug sa kamatayon. May the Lord bless the proclamation of His word tonight. Ang background sa atong passage ning takna sa kagabion mga kaigsunan nahitabo didto sa Israel sa kapanahunan sa paghari ni Haring Saulo. And at this point, ang balaang espiritu mibiya gikan kang Saulo, gumikan kay nagkinabuhi siya nga misupak sa kabubuton sa Ginoo. Ug ang pagbiya sa balaang espiritu kaniya nagpahimo kaniyang depressed mga kaigsunan. Ang iyang hunahuna dili gayud mahiluna ug dili siya malipayon, kanunay siyang nahadlok, na paranoid siya mga kaigsunan. Ug mo'y hinungdan nga bisag si David nga batan-on pa, gikahadlukan niya, gitorment ang iyang hunahuna, gisamok gayud kayo, ug aduna lamay usa ka solusyon nga iyang nahunahunaan, pation si Haring David. And over mga kaigsunan, iya gayong gisulayan nga pation si David, dili pa day siya hari at this time. And over ang iyang mga lakang napakyas. And finally, wa na gyud kaanto si David, miikiya siya gikan sa presensya ni Haring Saulo, nasayod siya nga ang iyang kinabuhi na miligro. Ang giingon sa 1 Samuel chapter 19 verse 10 as a background mga kaigsunan, ang giingon dinhi, gipaningkamutan ni Saulo nga tuhugon sa bangkaw si David sa bungbong. Apan nakalikay siya sa atubangan ni Saulo ug ang naigo sa bangkaw mao ang bungbong. Midagan si David ug miikyas ni anang gabhiuna. So ingon ana na miligro ang kinabuhi ni David. Ug hangtod sa katapusan sa kinabuhi ni Haring Saulo, si David kanunay lamang gayong miikyas gikan sa mga kamot ni Haring Saulo. Ug sa atong pagsulod sa chapter 20 sa atong teksto, makita nato nga si Jonathan nga anak ni Haring Saulo, loyal gayud kaayo kang David ug iyang gihupay ang iyang higala nga si David. Ang giingon sa 1 Samuel chapter 20 verse 2, layo ra kaayo nga mahitabo kana, dili ka mamatay, dili mo buhat ang akong amahan ug bisag unsang butang nga dako o gamay nga dili niya ipahibalo kanako. Ug nganong itago man sa akong amahan gikan kanako kining butanga, dili ingon ana. Apan si David mga kaigsuunan wala na kumbinsi sa paghupay ni Jonathan. Nasayod gayud si David nga ang iyang kinabuhi pwedeng matapos at any moment. Mao nga ang iyang giingon sa verse 3, apan sa pagkatinuod samtang buhi ang Ginoo ug buhi ka, usa lamang katikang ang anaa sa taliwala nako ug sa kamatayon. Nasayod gayud si David nga ang iyang kinabuhi wala gayoy kasiguruhan.
ug sa matag funeral service diin kita nagawali, kanunay nato kining gipahinumdom sa tanang maminaw. Ang kamatayon mga kaigsuunan sigurado gayud nga mahitabo sa matag usa ka nato ug mao kini ang ultimo nga utlanan sa matag usa ka nato. Ang exempted lamang niini si Enoch ug si Elias nga wala miagi og kamatayon, gumikan kay gikuha sila diretso sa Ginoo, misaka sa langit. But everyone matag usa gikan pa kang Adan nakaambit gayud niining common nga panghitabo sa kinabuhi. Kitang tanan mamatay. Mao kini giingon ni Haring Solomon sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 2. Ang giingon dinhi, adunay gitakda nga panahon sa tanang butang, ug adunay panahon sa matag panghitabo, ilalom sa langit, panahon sa pagpanganak ug panahon nga mamatay. Ang buti pasabot niini mga kaigsuunan, ang tanang butang niining kalibutana mahanaw gayod ug adunay utlanan. Matud pa ni Corrie ten Boom, iyang giingon, luagi lang sa paggunit ang tanang butang. Aron dili ra kaayo sakit ug kuhaon kana sa Ginoo gikan sa imong mga kamot. So luag ra kuno dapat ang atong pagkupot sa tanang mga butang aron dili kita masakitan pag-ayo kung bawion na kana sa Ginoo gikan sa atong mga kamot. Wala gayoy kasiguraduhan niining kinabuhi mga kaigsuunan. Ang tanang mga tawo ato gayong buhaton ang tanan natong mabuhat aron pugngan ang kamatayon ug kamatayon sa atong mga hinigugma. Pero kini nga pagpaningkamot walay kapuslanan gumikan kay kitang tanan mamatay. Atong pamalandungan ning takna sa kagabhion ang mga pulong ni Haring David ug atong i-apply kini sa matag usa nato ka kinabuhi. Ang giingon ni David sa bersikulo 3, apan sa pagkatinuod samtang buhi ang Ginoo ug buhi ka, usa lamang katikang ang anaa sa taliwala nako ug sa kamatayon. But pasabot duol gayud kayo ang kamatayon sa matag usa nato ka kinabuhi, usa lamang katikang ang distansya mga kaigsuunan. Adunay tulo ka bahin ang pagpamalandong nato sa pulong sa Ginoo this evening. Unang bahin, death is an inevitable step. Ang kamatayon dili malikayan nga tikang nga atong pagabuhaton. Ikaduha, death is an uncertain step. Ang kamatayon dili gayud sigurado. It is uncertain, wata kahibalo kung kanusa. And ikatulo, death is a final step. Ang kamatayon mao kini ang pinaka katapusan nga tikang nga atong itikang niining kalibutana. Magampo una kita atong pangayuon nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpamalandong ning takna sa kagabhion. Let us pray. O dear Heavenly Father, salamat kaayo sa kahigayunan nga imong gihatag sa matag usa ka namo nga makapamati sa pagpamalandong sa imong pulong, ug nagtuo kami nga ang imong pulong gamhanan mas hait pa kaysa espada nga duhay sulab, dili mo balik kanimo sa walay kapuslanan o Dios. Among gipangayo ang bunga niini sa matag usa namo kakasing-kasing. Hinaot nga walay mo dismiss niini nga pagpamalandong ingon nga walay pulos. Hinunua among gipangayo o Dios nga tandugon nimo ang matag usa ka namo, himuon nimong tambok ang among kasing-kasing aron ang imong pulong mutusok niini, muturok ug mutubo ug mamunga. Salamat o Dios, and this we pray in Jesus name. Amen. Unang punto mga kaigsuunan, death is an inevitable step. Ang kamatayon dili gayud malikayan nga tikang nga kinahanglan natong pagabuhaton. Actually, David was stating the obvious here when he said, there is but one step between him and eternity. Kitang tanan mamatay mga kaigsuunan. Apan wala kita gibuhat sa Ginoo originally aron mamatay. Si Adan didto sa Garden of Eden gibuhat sa Dios nga adunay kinabuhi. Gibuhat siya aron makasinati og abundansya nga kinabuhi ug mahimayaon nga kinabuhi kauban sa presensya sa Dios. Apan sa dihang nahulog si David sa kasalanan, namatay siya. Ang kamatayon nagsugod na sa proseso sa iyang lawas, nahimo siyang mortal nga tawo
ug naangin kitang tanan because David was our federal head. He was our representative. So ang kamatayon mga kaigsuunan tunglo kadto mo katoy bayad sa sala, penalty, silot, reflection ang kamatayon sa atong guilt, sa atong salaod at tubangan sa Dios. Kung walay kasalaanan unta, wala untay kamatayon mga kaigsuunan. Ug sukad pa sa pagkahulog ni Adan sa sala. Mao na kini ang universal nga kahimtang sa tawo. Kitang tanan mamatay. Sa Genesis chapter 5, gibatbat didto ang mga kaliwat ni Adan ug bisan pa og tag-as kaayo sila og edad. Pero ang katapusan nga description sa ilang kinabuhi, and he died. Ug siya namatay. 8 kahigayon nga gibalik-balik gayud ang phrase nga and he died aron sa pag-remind kanato mahitungod sa mortalidad sa tanang katawhan. Mao kini ang universal nga silot sa sala. Ang giingon sa Genesis chapter 5 verse 5 for example, busa ang tanang mga adlaw nga nabuhi si Adan 930 katuig ug siya namatay. Kining pulo nga namatay, kamatayon ug pagkamatay 1,200 times makaplagan sa balaang kasulatan. Ang realidad mga kaigsuunan is that ang kamatayon certain gayud, sigurado gayud nga mahitabo. Kitang tanan mamatay. Insakto gayud ang description ni David sa iyang kinabuhi ug sa atong kinabuhi. Usa lamang katikang ang anaa sa taliwala naku ug sa kamatayon. According to statistics, 55.3 million ka mga tawo ang mga matay or nangamatay sa matag tuig. 151,600 ka mga tawo ang namatay karong adlaw palanggani. Every day, more than 151,000 ka mga tawo ang mga matay. And 6,316 ka mga tawo ang nangamatay sa matag oras, sa matag adlaw. Ang ipasabot ni ini mga kaigsuunan, gidescribe lamang ni Haring David, or dili pa siya hari at this time, si Saulo pa ang hari. Gidescribe lamang ni David ang realidad sa kinabuhi. Ang kamatayon sigurado gayud nga mahitabo. Death is always a possibility every second of our life. Death could be our next step, mga kaigsuunan, bisan pa niining takna sa kagabhion. Apan ang mga tawo kanunay nagpretend nga ang kamatayon wala nag-exist. Ang atong kultura, for example, gusto gayud nga magpabiling bata. Wa ba kita masayod nga mga plastic surgeons in high demand sa matag tuig? Because those plastic surgeons try to cover the reality of aging. Dito lamang gani sa Amerika, for example, approximately $16 billion ang gigasto sa mga tawo para lang sa cosmetic surgery sa matag tuig. Diri sa Pilipinas, gumikan kay dili kayo kita maka-afford sa plastic surgery, pag-abot sa profile picture sa Facebook, atong i-edit aron mahimong bata-bata ang atong hitsura sa Facebook kaysa sa atong actual appearance. Ug kung dunay mga funeral services, ang mga katawhan mo tambong sa funeral services, pero dili nila ma-imagine nga sila mismo mo'y maghigda diha sa lungon. One of these days, they cannot imagine. Ang kamatuuran mga kaigsuunan nagpakita kanato nga kitang tanan nagkatiguang, kitang tanan nagkaluya ang atong lawas. Ang atong lawas karon lahi na kaysa 20 years ago. Wala gayoy makapugong sa kamatayon ug sa aging. And someday, one of these days, ang matag-usa kanato maghigda nga wala nay kinabuhi sulod sa lungon. Death could be our very next step mga kaigsuunan. Apan alang-alang sa mga katawhan nga wala makaila sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. Ang wala makadawat sa grasya sa kaluwasan, mga kaigsuunan, nga anaa lamang makaplagan diha sa atong Ginoong Hesukristo, gumikan kay siya ang nag-ula sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo.
aron mabayran ang tanang silot sa sala. Siya ang mituman sa tibuok balaod sa Ginoo. He rendered perfect obedience in behalf of His people. Ug siya ang nag-antos dito sa cross, namatay, nabanhaw pagkahuman sa ikatulo ka adlaw, alang sa mga katawhan nga wala makaila sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Ang pagkahadlok sa kamatayon or ang kahadlok sa kamatayon valid, legitimate. Hadlok mangyud nga mamatay mga kaigsunan, gumikan kay ang giingon sa Hebrews chapter 10 verse 31. Usa ka makalilisang nga butang ang mahulog sa kamot sa buhi nga Dios. Ug kung mamatay ang usa ka tawo nga wala diha kang Kristo, wala naghinulsol sa iyang sala, ug wala nahibalik sa atong Ginoong Hesukristo, valid gayud ang iyang rason nga mahadlok siya, gumikan kay usa ka makalilisang nga butang ang mahulog sa mga kamot sa buhi nga Dios. Alang sa mga tawo nga wala kaila kang Kristo, ang kinabuhi ni ining kalibutana kakawangan lamang. Nabuhi siya, maningkamot siya, miuswag ang iyang kinabuhi, magsakit siya, and then mamatay. And then, ang iyang kalag magantos didto sa impyerno. Everything is lost. Matud pa sa Proverbs chapter 11 verse 7. Ang giingon dinhi, inig kamatay sa daotang tawo, ang iyang gilauman mahanaw, ug ang paglaom sa kusgan nga mga tawo mahanaw usab. Mga higala ang kinabuhi nga nahimulag gikan sa Dios. Ang kinabuhi nga walay Dios, wala gayud kini meaning, walay kahulugan. Mao kini ang conclusion ni Haring Solomon sa Ecclesiastes 1:17. Ang giingon dinhi, ug gigamit ko ang akong utok aron maangkon ang kahibalo, ug masabtan ang kahanggaw ug kabuang. Akong nakita nga kini man usab pagpakiginukdanay sa hangin. Ang but pasabot walay kapuslanan, vanity. Dugang pa, Ecclesiastes chapter 2 verse 1 and 2. Mao kini kasinatian ni Haring Solomon. Giingon ko sa akong kaugalingon, ari diri karon akong sulayan ang kasadya, pagpalami diha, apan kini man usab walay hinungdan. Ug akong giingon mahitungod sa bahak-hak nga katawa, kabuang kini, ug sa kasadya unsay kapuslanan niini. You see, Solomon had everything. He tried all the entertainments and enjoyment of this world, but he said everything is vanity, walay kapuslanan. Gidugang pa niya sa Ecclesiastes chapter 2 verse 11, ang giingon dinhi, ug sa ingon gisud-ong ko ang tanang buhat sa akong mga kamot, ug ang pagpaningkamot nga akong gigahin sa pagbuhat niini, ug maingon man usab ang tanan walay kapuslanan ug pagpakigukod lamang sa hangin, ug walay mapuslan diha sa ilalom sa adlaw. So alang sa mga tawo nga walay Ginoo sa ilang kinabuhi, nga wala gayud makadawat sa grasya sa kaluwasan, ang tanan niyang mga plano ug mga giandam niining kalibutana, they are unfulfilled. Ug pagkahuman sa iyang kinabuhi, ibilin ang tanan niyang mga kabtangan sa uban. Mao kini nahitabo sa dato nga tawo apan gidescribe sa atong Ginoong Hesukristo nga buang-buang sa Luke chapter 12 verse 19 hangtod sa 20. Ang gingon dinhi, ug akong isulti sa akong kalag ko, daghan ka ng kabtangan nga natigom alang sa daghang mga katuigan. Pahulay na, kaon, inom ug paglipay. Apan giingon kaniya sa Dios, buang niining gabhiuna, kuhaon ang imong kalag, ug kang kinsa kaha mapunta ang mga butang nga imong giandam. So you see, ang kamatayon mga kaigsuunan, kaaway, usa ka makalilisa nga butang alang sa mga katawhan nga wala kaila kang Kristo. Ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Apan sa mga matinud-anon nga mga katawhan sa Dios, naluwas pinaagi sa grasya lamang, pinaagi sa merito sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pagtuo lamang sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Ang kamatayon wala nay gahom. Mao kini gipasabot gayud sa Biblia mga kaigsuunan. Wala kini nagpasabot nga atong i-invite ang kamatayon nga mahitabo sa atong kinabuhi, because in our passage this evening, si David
nag-express gayud og kabalaka gumikan kay buot siyang patio ni Haring Saulo. He was fearful of the continual assaults of King Saul. But on the other hand, kung mahitabo ang kamatayon sa atong kinabuhi, kung moatubang na kita sa kamatayon, dili na kita malisang, dili na kita mahadlok, gumikan kay nasayod kita nga ang atong kapadulngan mao ang presensya sa Ginoo, gumikan kay naluwas na kita pinaagi sa iyang grasya lamang. Jesus Christ paid all of the penalties of our sin by His blood on the cross of Calvary. And He rendered perfect obedience to the law of God. So on the merit of the blood of Christ and His righteousness, kita nagbarug nga adunay kasiguraduhan sa atong kaluwasan. Not because of our merit, not because of our good works, but because of the grace that we received through faith in Jesus Christ alone. So mukadto ang unang punto mga kaigsunan, ang kamatayon dili gayod malikayan nga tikang, nga ato gayod nga itikang sa utlanan sa atong kinabuhi niining kalibutana. Ikaduhang punto, death is an uncertain step. Ang kamatayon dili kini certain kung kanusa nato kini masinatian or kanusa kini mahitabo kanato. Ang problema sa mga katawhan, nagpretend sila na nga ang kamatayon layo pa kaayo sa nga tanan. Mao kini gihunahuna, mao kini at the back of the mind of each person. Nga ang kamatayon dugay pang mahitabo sa atong kinabuhi. Now, basin og ang matag usa nga naminaw sa akong tingog karon nga nagwali sa pulong sa Ginoo, kitang tanan probably nag-expect pa nga mabuhi pa kita ugma, mga kaigsunan. Wala gyud naghunahuna kanato nga unyang alas 3 sa kaadlawon basin og kuhaon na kita sa Ginoo. So we think of death very less, mga kaigsunan. Mo kini kamatuoran sa 151,600 according to statistics nga nangamatay karong adlaw. Wala gayoy nag-expect nga kining adlaw mao ang ilang final day. Kung do na may nag-expect, gamay ra kaayo ang numero, mga kaigsunan. Ang giingon sa Luke chapter 12 verse 20, apan giingon kaniya sa Dios, buang niining gabhiuna kuhaon ang imong kalag ug kang kinsa kaha mapunta ang mga butang nga imong giandam. And because people think of death as something that will take place, dugay pa ang kamatayon sa ilang kinabuhi, mo kini hinungdan nga dili sila magdali-dali nga makig-uli sa Ginoo. Galangan-langan sila sa paghatag og kaseryosuhan sa pagpaminaw sa mensahe sa Ebanghelyo. They cannot sense the urgency of the gospel call for them to repent of their sin and believe in the Lord Jesus Christ. Kay nagtuo pa man sila nga taas-taas pa ang ilang kahigayunan. Dugay pa ang panahon nga sila mamatay. So mag-enjoy pa sila niining kinabuhi, magseryoso lamang sila sa ilang kalag. Magseryoso lamang sila sa pagpangalagad sa Ginoo or pagpakig-uli sa Ginoo kung hapit na silang mamatay. So you see, they have the intention ngang ihatag nila sa Ginoo ang salin-salin lamang sa ilang kinabuhi. Apan ang kamatuuran, mga kaigsunan, tataw gayud kayo. Death could come at any moment. Ang kamatayon posible nga mahitabo bisag kanusa, mga kaigsuunan. Mao kini gi-express ni Haring David. Ang kinabuhi niining kalibutan na wala gayoy kasiguraduhan, labi na kay iyang giatubang ang mga pag-atake ni Haring Saulo sa iyang kinabuhi. Now, si David namiligro gayud kayo ang iyang kinabuhi sa matag adlaw. The truth is, bisan og didto na siya nagpuyo sa puder ni Haring Saulo at that time, nahimo na siyang masamong ni Haring Saulo, pero ang iyang kinabuhi mas namiligro pagani hinuon kaysa niadtong magbalantay pa siya sa karnero nga ang iyang mga kontra, mga leon ug mga lobo, mga kaigsuunan. Ang kinabuhi ni David kanunay gayud nga walay kasiguraduhan. Maingon man usab ang atong kinabuhi, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Death could be our next step after listening to this sermon. Ang kamatayon, mga kaigsuunan, mo kini gapalibot sa tibuok natong kinabuhi.
Mura kini og wild nga mananap, bangis nga mananap, ihalas nga mananap, nga kanunay nagukod kanato, nga dili gayud kapuyon nga mugukod kanato ang kamatayon. Every time nga magsakit kita ug magpahospital kita, kanunay man kitang gigukod sa kamatayon. And one of these days maapsan gayud kita sa kamatayon. Mao kini kahulugan sa mga pulong ni David sa 1 Samuel chapter 20 verse 3. Apan sa pagkatinuod samtang buhi ang Ginoo ug buhi ka, usa lamang katikang ang anaa sa taliwala naku ug sa kamatayon. Matod pa sa Proverbs chapter 27 verse 1, ang giingon dinhi, ayaw ipanghinambog ang ugma, tungod kay wala ka masayod kung unsa ang pagadad-on sa usa ka adlaw. So we ought not boast about tomorrow, kay wa gyud ta masayod kung ugma mauna ang utlanan sa atong kinabuhi. Ang kamatuoran mga kaigsuonan, atong gikuptan ang atong kinabuhi, gabitay kita sama sa kanipis sa tanod nga atong gibitayan nga pwedeng mabugto anytime mga kaigsuonan. Death can come at any moment. Bisan pa og modern na ang atong mga technologies, daghan ng mga tambal nga naimbento, daghan ng mga machines sa pang-upira sa lawas, pero ang tsansa sa kamatayon sa matag usa kanato nagpabiling 100% mga kaigsuonan. Hinaot nga ato kanang pamalandungan. Ikatulong punto, death is a final step. Ang kamatayon usa kini ka pinal nga tikang nga atong pagabuhaton. And the Bible has much to say about death. Ang kamatayon present kanunay. Tapad kanunay kanato ang kamatayon. We face a constant danger every moment of our life. Mao nga kinahanglang ato kining pamalandungan sa matag higayon. Kinahanglang atong atubangon ang realidad sa kamatayon, sa eternidad ug sa paghukom sa umaabot. Wala na gayoy turning back. Kung mamatay na kita, wala na turning back aron i-correct nato ang atong mga sipyat ni ining kalibutana. Ang kaluoy sa Ginoo mga kaigsuonan, please take note of this. Ang kaluoy sa Ginoo available lamang niining kinabuhia. Pagkatapos niining kinabuhia, wala nay kahigayunan pa aron kita makig-uli sa Dios ug maghinulsol ug mutuo kang Kristo. No. Chance is only available in this life. Ang atong pagsanong sa ebanghelyo posible lamang niining kinabuhia. Pagkahuman sa atong kamatayon, ang atong eternal nga destiny dili na gayud mabaliktad. Kay nganuman, ang giingon sa Hebrews chapter 9 verse 27, gitakda alang sa mga tawo ang mamatay sa makausa, ug pagkahuman niini mao ang paghukom. It is appointed for man to die once, and after that to face judgment. So this is irreversible mga kaigsuonan. Mao kini ang kamatuoran sa sumbingay sa Ginoo mahitungod sa dato nga tawo ug sa makalilimos nga si Lazaro didto sa impyerno. Ang dato naghangyo kang Abraham nga suguon si Lazarus pabalik didto sa kalibutan aron pahimangnuan or pasidan-an ang iyang mga igsuon. 5 ka mga igsuon nga lalaki. Pero late na alang kaniya. Karon gusto siya nga ang iyang mga igsuon dili maimpyerno pareho kaniya. Ang giingon sa Luke chapter 16 verse 23 hangtod sa 28, ugikan sa Hades diin siya nagantos, miyahat siya og nakita sa layo si Abraham ug si Lazaro sa iyang tapad. Misinggit siya og miingon, amahang Abraham, maluoy ka kanako og sugua si Lazaro aron ituslob niya ang sa tubig ang tumoy sa iyang tudlo ug pabugnawon ang akong dila tungod kay nagantos ako niini nga kalayo. Apan giingon ni Abraham, anak, hinumdumi nga sa imong kinabuhi na dawat mo ang mga maayong butang ug si Lazaro ang mga daotang butang. Apan karon gilipay na siya diri ug ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana, adunay usa ka dakong bungaw nga nahimutang tali kanato aron ang mga buot mo tabuk gikan diri nganha kaninyo dili makahimo
ug wala po'y makatabuk gikan diha padulong kanamo, ug miingon siya, kung mao gihangyo ko ikaw, amahan, nga suguon mo siya ngadto sa balay sa akong amahan. Tungod kay aduna ako'y 5 ka mga igsuon nga lalaki, aron mo testimonyo ngadto kanila, aron dili usab sila mahianhi niining dapit sa pagantos. Higala, kung wala pa nimo mailhi ang atong Ginoong Hesukristo, hinaot nga imong i-consider ang imong kalag ug ang imong eternity with urgency. Ayaw paglangan-langan. Gumikan kay ang kamatayon, dali ra kayong moabot sa atong kinabuhi. Death may strike us unexpectedly. Ang kamatayon dili gayud nato ma-predict, mga kaigsunan. It is really unpredictable. Ang kamatayon posibleng mahitabo kanato sa takna nga wala gayud nato damha. Even tonight, mga kaigsunan, wa gyud kita mahitabo. As soon as we leave this world, as soon as you leave this world, kinahanglan gayud nga moatubang ka sa imong magbubuhat alang sa paghukom, o kinahanglan gayud nga panubagan nimo ang tanan nimong mga kasalanan. Now, kung mamatay ikaw nga walay Dios ug manluluwas, wala makaila sa atong Ginoong Hesukristo, wala makadawat sa libre nga gasa sa kaluwasan, you will stand eternally condemned. Ang ebanghelyo, mga kaigsunan, naghatag og paglaom karon. Nagtanyag og paglaom karon ang ebanghelyo. Kita nahimong hinukman kauban ni Adan. Apan ang hustisya sa Ginoo natagbaw na diha kang Kristo. Ang tanang mga tawo nagbarog nga hinukman, apan ang hustisya sa Ginoo gitagbaw pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang dugo ni Kristo mao'y nagsilbing propitiation, mao'y nagpalong sa tunglo ug kapungot sa Dios sa tanang mga nagtuo sa iyang anak nga si Hesukristo. The atonement of the blood of Christ removed the curse of sin and death. Gitangtang ni Kristo ang tunglo sa sala, pinaagi sa iyang pagpasan sa tunglo sa sala didto sa cross sa Kalbaryo. It was a substitutionary death. Ang matarong namatay alang sa dili matarong. Adunay great exchange. Ang atong sala gipasan ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo aron ang iyang pagkamatarong mabalhin nga ri kanato. Mao nga alang sa tinuod nga magtutuo, ang lala sa kamatayon natangtang na. 1 Corinthians chapter 15 verse 56 hangtod sa 57 ang giingon dinhi. Ang lala sa kamatayon mao ang kasalanan, ug ang gahom sa kasalanan mao ang balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglang imong pagadawaton ang kamatayon ni Kristo didto sa cross, ingon nga kinatibuk-an nga katagbawan alang sa imong sala. Si Kristo lamang ang nagmadaugon batok sa sala ug batok sa kamatayon. Ug kung ikaw musalig kang Kristo lamang sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, ang kamatayon wala nay gahom batok kanimo. Well, ang pangutana niini mga kaigsunan, kung nabayra na ni Kristo ang tanang silot sa atong sala didto sa cross sa Kalbaryo, nganong mamatay man gihapon kita? Kung si Kristo mitangtang na sa tanan natong paghukom, nganong kinahanglang moatubang pa man kita sa kamatayon? Ang tubag, mga kaigsunan, aduna pay remaining nga mga sala sa atong kinabuhi. Bisan pa og Christian na ta, bisan pa og mga magtutuo na kita. Yes, gilukat na kita sa Ginoo gikan sa eternal nga silot sa sala, o gikan sa gahom sa sala giluwas na kita sa Ginoo. Yet wala gayud kita exempted, or dili kita exempted gikan sa epekto sa sala. Gumikan kay aduna pay nagpabilin nga sala sa atong lawas. Mawagtang lamang kining tanan when we will be glorified. Kung makasinati kita og glorification human sa kinabuhi niining kalibutana. Pero samtang ania pa kita niining kalibutana, apektado pagihapon kita sa remaining sin ug
masinatian gihapon nato ang pag-antos because of the remaining sin in our life. Ang mga Christians magsakit gihapon, mag-antos gihapon ug mamatay. Sama sa mga Christians nga nangamatay. Ang kasalanan nagpadayon gihapon nga nagpasakit sa atong mortal nga mga lawas. Ang justification by faith alone in Christ Jesus alone, naghatag ka nato og positional righteousness or positional holiness sa libro sa Ginoo. In the book of God, sama ra nga kita inosente, walay sala, because Jesus Christ took all of our sins. Gitabunan na sa dugo ni Kristo ang tanan natong kasalanan ug gisuluban na kita diha sa pagkamatarong ni Kristo. The righteousness of Christ has been imputed to us. Apan ang atong kinabuhi, ang atong physical life niining kalibutan na nagpabilin gihapon nga apektado sa sala. Ang atong personal nga mga sala nga nabuhat nato sa matag adlaw, mga pagpamakak, mga kasina, mga bitterness sa atong kasing-kasing, bisan pa ang mga malaway nga mga pananawon, ang atong sala kanunay nga ginapatay, gipaningkamutan natong mawala. We continually engage in the warfare for our sanctification. And as we continually look to Jesus Christ daily, we are continually transformed into the image of Christ day by day. Pero ang mga Christians, mga kaigsunan, kinahanglan gayod nga atong pasanon ang realidad sa sala ug sa kamatayon sa tibuok natong kinabuhi. God is perfecting us in holiness by degrees. Anam-anam kita nga na conformed into the image of Jesus Christ day by day. Pero dili gayud kita mahimong free, totally free gikan sa sala hangtod nga kita mag-glorified. We will someday be glorified. We will someday be totally set free from sin. Pero sa dili pa kana mahitabo, mga kaigsuunan, requirement nga kinahanglang masinatian nato ang kamatayon. Mu tikang kita sa kamatayon, mutabok kita sa kamatayon before we will be glorified. Our weakness makes us know the greatness of God. Ang gitudlo sa Ginoo, mga kaigsuunan, nga sa matag adlaw sa atong kinabuhi, kinahanglan gayod nga mututok kita sa atong Ginoong Hesukristo aron kita mutubo diha sa pagkabalaan. Yes, we are already justified by faith in Jesus Christ alone, but we still continue to experience the effect of sin. Ug bisan pa og wala pa kita nahimong totally delivered from sin, para sa mga Christians, ang kamatayon dili na nato kaaway. Ang kamatayon dili na nato kontra. Alang sa mga wala pa makaila sa Ginoo, alang sa mga wala makadawat sa grasya sa kaluwasan, ang kamatayon ilang kaaway. Gumikan kay pagkahuman sa kamatayon mao ang walay katapusang silot didto sa impyerno. Apan alang sa mga magtutuo, ang kamatayon pultahan lamang kini aron kita makasulod sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kamatayon pultahan aron kita mubiya sa tanang mga kasakit niining kalibutana padulong ngadto sa kahimayaan sa Dios. Alang sa mga Kristohanon, ang kamatayon atong i-welcome ingon nga dalan ngadto sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa ba ang atong attitude mahitungod sa kamatayon? Alang sa mga magtutuo, ang mga pulong ni Haring David, or dili pa siya hari at this time, ang mga pulong ni David, nag-offer kanato og paglaom ug paghupay, mga kaigsunan. Kining giingon ni David nga, usa lamang katika nga naa sa taliwala nako ug sa kamatayon. Unsa man ang giingon ni Pablo sa Philippians 1:21, for to me to live is Christ, and to die is gain. Kay alang kanako ang mabuhi, alang lamang kang Kristo, ug ang mamatay mao ang kadaugan. Alang sa mga magtutuo, ang kamatayon panalangin gayud kaayo nga dako. Ang kamatayon mao ang katapusan sa tanan natong kasakit ug pag-antos niining kalibutana.
Alang sa tanang mga magtutuo, ang kamatayon mao ang pultahan ngadto sa walay katapusang kalipay, eternal life to the presence of Christ. If we are here for just a season, mubo ra gyud kaayo ang atong panahon niining kalibutana. If we are here for just a season, kinahanglan nga mututok kita sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan nga atong itutok ang atong pananaw sa kahimayaan nga umaabot, nga nagpaabot kanato. Philippians chapter 3 verse 20. Tungod kay ang atong pagkalumulupyo anaa sa langit, gikan didto atong gipaabot usab ang atong manluluwas, ang atong Ginoong Hesukristo. Kung kining kalibutana dili kini ang atong eternal reward, kinahanglan nga dili kita mangita sa atong ultimate happiness ni ining kalibutana. Ang perfect blessedness and perfect happiness, wala kini gidisenyo sa Ginoo nga atong ma-enjoy ni ining kalibutana. Ang perfect happiness gireserbar kana sa Ginoo kanato, kauban kaniya didto sa kahimayaan, didto sa langit. Kung si Kristo mao ang atong bridegroom, kung si Kristo mao ang atong pamanhunon, kinahanglan gayod nga excited kita nga magpaabot kaniya. Kung ang atong kinabuhi niining kalibutana mubo lamang gayod, it is just but a step between us and death, kinahanglan nga maningkamot kita, nga magmabungahon kita sa hamubo nga atong pagkinabuhi niining kalibutana, magmabungahon kita sa pagpangalagad sa atong Dios ug Hari. Kung ang atong kinabuhi niining kalibutana dili gayud certain, walay kasiguraduhan, then so are the days of all mankind. Hinaot nga nagpahigmata kini sa matag usa kanato ug higala kung wala ka pa makadawat sa libre nga gasa sa kaluwasan, kung wala pa gyud nimo masabti kung unsa or sa unsa nga pamaagi ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako makabaton sa gasa sa kaluwasan, kinahanglan nga masayra nimo nga sa atubangan sa Dios, nahailalom ikaw sa tunglo ug kapungot sa Dios gumikan sa imong sala. Imong gisupak ang balaod sa Dios. Dili nimo mapapas ang imong sala pinagi sa maayong buhat nimo. Magbinuutan ikaw aron ikaw maluwas. Ang giingon sa Biblia, walay matarong, wala bisag usa. Kung gahuna-huna ikaw nga buutan ikaw, matarong ikaw, ang Biblia nagpahibalo kanato nga ang imong pagkamatarong hugaw nga trapo lamang atubangan sa Dios. Dili ang imong pagkamatarong mao ang imong iatubang sa Ginoo. Bagsak ka na mga kahigalaan. Ang giingon sa James chapter 2 verse 10, bisan pag gituman nimo ang tanang balaod sa Ginoo apan nakasupak ikaw sa isa, nakasupak na ikaw batok sa tanan. So kung buto hunaon, usa lamang kasala ang gikinahanglan aron itambog ikaw sa impyerno. Sa tinuod lamang gayod higala. Klaro kayo ang giingon sa Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 nga ang kaluwasan dili pinaagi sa atong maayong buhat aron walay bisag usa nga makapanghinambog. Ang kaluwasan tungod lamang sa grasya ug madawat nato kini isip gasa diha sa Dios. Agikan sa Dios, madawat nato kini pinaagi sa pagtuo. For by grace you have been saved through faith. It is not of yourselves, it is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Ang kaluwasan gasa higala ug madawat lamang gayud nimo kini kung ikaw maghinulsol sa imong sala, ang kuno nimo nga ikaw makasasala ug dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon ug musalig ikaw lamang sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Salig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Undangin na ug salig ang imong kaugalingon. Karon na ayo na pagpaabot og ugma, paghinulsol sa imong sala karon, dawata si Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas ug ikaw maluwas gayod. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Salamat gumikan kay ang imong pulong o Dios mas hait pa kaysa espada nga duhay sulab. Among gipangayo ang comfort alang sa tanang mga believers,
Among gipangayo ang kaluwasan nga madawat sa mga wala pa kang Kristo. And we ask all of these things in the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.